Mga katunay, maing buntag kaninyo diha. Subantayan Island ni. Ang ako lang ipabot, nag-vlog ko kung unsa ka lisod ang isla sa panahon sa pag-eskwela. Ug sa panahon sa kanang gitawag ba nga hunas. Okay ra kay kung tao ba katunay ba? Mapambot ra pero kani. Effort taon ni sa pag bugsay tukon para lang sa mga bata nila mga katunay. Pero dabis bugod nga ang mga katunay ba na? Maipot po mga amahan ba. Kani taga isla ni sila magbaba. So kato mga klase-klaseng isla. Muadto na sa eskwelahan, padung sa eskwelahan. Ug mao ning sitwasyon nato mga katunay. Effort na sila para pa kuha sila mga bata pagpa-eskwela. Di apabot katunay gikan na sila sa isla. Naglakaw na sila. Taga Butong no. Mao na sitwasyon sa isla katunay sa panahon ba sa hunas, mga eskwela na. So lisod gid kay ang kanang gitawag ba nga hunasan katunay basta hunas, basta mga eskwela ng bata. Mga bata, kaway-kaway. Apil na mo sa video. Wow. So lisod boss ang pagkuando? Oh, lisod. Basta hunas no? Oh. Katunay lisod kay katunay pero dabis kay mga papa katunay. Shout out sa mga taga Butong. Shout out sa taga Silagon. Mambakayaw. Sa Muambok. Panangatan nga dako. Kay mga katunay na ako ipakita ninyo katunay ha. Gikan ni sila sa isla nga dapit katunay. Nagsuba-suba na sila sa gitawag ba nga dahan-dahan katunay sa dagat para makalabay sila katunay ba. Padung diri sa kanang bantayan pa eskwelahan ba. Nangasaragod ko paglakaw diri katunay ha. Kaya gipaduol na ako katunay ang video para makakita mo ba kung saan sitwasyon sa taga-isla sa mga estudyante kung yun sa nila pagpadung diri sa panahon sa unas. So maipot kayo nila pag abot katunay kung kay maglakaw ra sila katunay ba. Punto ko na sila katunay ha. Kana katunay ha. Ang suba-suba na sila katunay kanang sitwasyon sa mga estudyante katunay. Gisum ni nina ako kay murag layo ra ba. Pero paduulan nato katunay ba. O mao na sitwasyon katunay sa taga-isla. Sa panahon sa unas katunay ba. Sa Central nay? Oh, Central High School. At least nakita mo sa sitwasyon sa taga-isla katunay kung sa panahon ng mga eskwelang bata nga hunas. Nanay. Ang buntag ninyo. So kani sila katunay mga estudyante pud ni sila. Lalim man ka, layo kayong gilakbay nila padung diri katunay. Amot ka kung taga Silagon ni sila o taga Muambok. Hastang layo katunay kung lakaw ni nila o kanang suba-suba ba kanang musta kay sila bangka. Katunay ato pangutan-an katunay karon kung taga-asa na sila. Ano ning sitwasyon katunay Ang eskwela pa mo day. Taga-asa mo day. Silagon katunay mo ang sitwasyon. Ipakita na akong sitwasyon katunay ha. Kung sa kapait, kung hunas ba katunay ba. O layo kayo pa doong dito katunay mo ang sitwasyon sa mga estudyante kung hunas. Dong. Ayos. Ang uban manglakaw katunay ipakita na ako ninyo katunay kung unsa ka effort kalisod ang isla katunay kung sa panahon nga hunas. Nakita agad nato katunay unsa ka importante ang klase nila. Ang edukasyon kanila. Ang uban mauwaw ang gana sa video. Gi-vlog ra. Eskwela ka mo day? Eskwela sila. So mao na katunay manglakaw na sila. Puro mo taga kuan. Silagon. Hope katunay na enjoy mo ha. Sa gamayng palabas, at least nakaibaw mo unsang sitwasyon sa taga-isla. So dito mabala ka kay naanad namin ni sila. Kana mag-ilis pa na sila padung sa kuan. Dito katunay ba sa dapit sa Baywalk. Sakay na sila tanan katunay ganyan ang lakaw na sila. Kay taud-taud na katunay ilan ang paandaran ng makina.